Kwaresma isog sa mga pagsulay, ikaw mi baro ang pag-alagad sa katauhan na maoy giuna mo ang imong pagmahal o pagpangga kanamo sa katauhan ka sayon rang duulo sa mga problema imong tagdo wala gyud masayo pagpili ang mga upunganon kay dunay mayor kanamo muunong ahong tan mayor nga kugihan sa katauhan ka superman bisan og mayor ka na sa naglisod mo tabang ka wala mi masayo bigan ka ug wala damhami abot ang problema ang COVID-19 nga pandemya ang pag-alagad mo kanamo nga gipangunayan mo ug sa virus ikaw nagpositibo kay gipiling tao na gipang tabangan mo wala mi masayop sa pagpili kanimo ahong tan mayor nga kugihan sa katauhan ka superman bisan og mayor ka na sa naglisod mo tabang ka wala mi masayo nga gidapigan ka ang mga sumbong imo yung susihon aron maaksyonan may solusyon sa pagdumala mo karon sa dakbayan sa lapu-lapu malambuon o hapsayang negosyo mayor ahong tiyan ang kasaligan.